Do Jumel. Akong mga pahisubo doy sa kamatayon ni Papa ni mo doy. Ingon ani mo jud ang tao doy mutaliwan man jud nato. Naya lang mo diha ha. Dili jud mi makatabok si angkol diha kay diyan mo may mga pamiliti doy. O si mama kuan ra si mama kanang hinahinay lang yung istorya kay nabay po nagbalatlian. Ako do dako jud kog kaguol kay pilantuin na mi anak nila ni Papa nimo nag-uban na ami mga pinagsamahan na anak. Pero kamo mga anak pagwihoy ra mo diha ha. Wad-an nga nang lalis-lalis diha bingkil-bingkil kay yun ana ra ba usahay do na adyo na mga away-away kay naka-experience mangguguan ng naatay mga kaguol na apod ng mga bingkil-bingkil. So do ikaw may kinamaguangan diha. Imanis jud tanan, ikaw jud magpailog. Kay napara ba jud yung inahan napos balatlian. So do ikaw lang jud amo ang saligan ana do. Kay Tiangkol Junior karon ni ani namo, wa po kuno po sila kwarta itabok. Baw kinsang igsuonas buhol makatabok. Saylo alang mi do ha, nga di jud mi katabok diha. O mahinaot lang mi do nga maayo ang pagpahiluna nimo sa imong amahan. O sige kaayong ko na do, pasaylo ami do ha, di jud mi katabok diha. O gilikayan gid nako ng tawag-tawag usa kay di gid nako kapug nga makahilak ko ba. Ibawi ka kay idara na punta, dali ra kay ta matandog. So mga nakaibili ni mo do, paghuihoy mo diha, pag tinabangay mo, kamo jud kinamaguangan. Ikaw yung pahilo na anak tanan. So ako mayon do, condolence. O ingon man sa tibuok, banay. Bye-bye. Ni ining higayon na guys, ni ako sa nanay isang human sa pista guys, so ako magdahom og aduna di ay masulubong balita nga akong nadawat guys nga igsoon sa akong bana guys nga tuwa sa Surigao namatay di ay sawa pa ang pista nakitaan to namo sila nga video me ag mga bata nanawag namo o liso na jud ang iyang kahimtang. So akong advisean sila guys nga ato na lang umaabot nga kamatayon sa ilang amahan, andamo nilang ilahang kaugalingon kay aron dili na kay mubati og tumang kaguol. Nahog nagkanseros na to guys. Kini laging magpalabit tag panagarilyo as bata-bata pa. Og mao nang karoy ni lugdang. Mao ni karon nga ako sa kananay isang mura po ko galutaw og hangin guys. Murag di ko ka dawat ba kay kanang imong igsuon
duga na natong gikahiusa na nabuklas Mindanao sila kay gumikan kay doon na sila mga anak dito nga tuan na puyo, so gikuha na sila sa ilang mga anak nga kami nabilin ra diri sa Bohol. Mao na nga wa malagay may mga kwarta kami mga pamilya niya wa jud katabok didto kay kini pong kay tawag usa ka mananagat guys. Igo ra man jud amo ang income, igo ra pud namo unjag mo ato Miss Mindanao mo tabok mo dito, gasto dire gasto pud dito unya wa tay mo income pud dito. Mao nang nahukman jud namo nga dili lang nimo tabok dito sa Mindanao. So nabilin-bilin ko sa akong mga pag-umangkon dito guys nga maghuy-huy lang sila dito kay sila raman yun ani mo jud ang taon do naman jud tay katapusan. So mag-ampon na lamang ko sa kinasing-kasing nga ako ang igsuon sa kumbana dawaton nga to sa langit ang iyahang kalag. Ako rang usa ani guys murag wa jud ko katuo mauna nga gilig-on lang nako ang kaugalingon. Kung mahinumdum jud ko guys magatulo jud akong luha pero sige lang kay ang kinabuhi sa tao di man jud nimo kapugngan kung oras na gyud siya kuhaon ato jud siyang dawaton. Nagpadayon ko ani guys sa panghinlo kay nawa naman ko yung mga guests anang ilis na kong mga biddings ani guys kaya ako na pod ni si Jang labhan mao ni nga apas yu ko ani guys kay basig na anak po mo abang mao ni nga ako ang gyud siyang gi apas mo ni ang primerong kwarto guys nga gi hinluan nalimot day kog butang og tualya guys mo nang butang kog tualya kay aron na dili wa nay mga na og tualya guys gibutang lada sa room kay kasagaran jud mga bang guys mga ta man jud og tualya mo ni nanguha na pa kog tualya ani guys kung gibutang sa matag room. Ayo abang ba. Nangita na po ko ani guys og iilis na po sa laing nga room. Nangkab ko do sa aparador og naabay amo ang makuha. Ipili ko mga color guys ug unsay pangpunda or unsay magamit guys. Kini yung baya guys karaan naman gud ni nga balay gipaabangan lang namo. So ang mga gamit ani iya jud sa tag-iya. Mao na nga mora po yung gigamit aning baya guys. Ang tag-iya ni guys tuwa na sa Amerika. So ang iya gyapon mga gamit mao among gipanggamit ani sa panahon sa dinhi pa siya diri sa Pilipinas.
Mobalhin taglaing room guys. Mulabay sa ta sa sala. Ano yung kaduhang room nga ato ang ilisan o bidding guys. Akin dili na ni aircon. Kuha na ni siya guys kanang non-aircon na ni. Ang gamito na ni electric fan. Ano yung tag 600 guys. Electric fan dry gamiton o gusto pod mo mag-uban mo mga barkada maghatag ko extra foam ani lugar pa manigdaanan sa ubos guys extra foam ta ani 600 gihapoy bayaran ang tagkilid ani guys na adyoy mga saksakan para sa mga bisita kung mag-charge sila sa ilang mga gadget. Halos yun yung bayag sa kakilid doon na dyan mga saksakan. Kaya kung naay tao sa sala, doon na po yung saksakan nila ani. Arita sa ikatulong kwarto guys. Ato gihapon ni ilisan og hapin. Mao gihapon ni kani siya guys aircon. Pwede gihapon iksahan og extra foam. Mao gihapon yung bayran. 1 to ni guys. Gihapoy saksakan ang matag kilid ani guys. Dunay tukador. Matag room guys na adyoy tukador. May aparador, may tukador. Ay mga saksakan gihapon sa kilid guys. Kani duha man ni oh. Duha ka saksakan gihapon ni. Way labot sa aircon. Tabok na pud ta guys sa sala. Naay dahang libro ani guys. Kung kinsang ganahan mo basa-basa ani. Gihapon saksakan guys oh. Si kakilid dunay camera guys dunay gapoy saksakan sa kilid o duna po tayo saksakan sa gawas sa terrace karakter good guys kining maong balay daghan jud ni mga saksakan para sa ato ang mga gadget. Pwede rin mo magluto-luto ani guys. Kay doon naman tay kusina aring sud. Ano ni kusina guys oh.
guys, kung pwede ta ah, manglaba guys. Doon na sa gawas guys. Naatay lababo sa gawas. Mo ni mga labahanan ani guys. May hangiranan. Kung doon na po tayo kwarto to silong. Doon na tayo hilam usanan guys. Mo na yung katibukaan dyan sa sala guys. Munta nalingaw mo guys sa paglibot na ko sa taas guys. Sa ibang mga kwarto guys, wala na ko kamerahe kay doon na may mga nangabang pa. Pagkakaroon guys, nalimot manday ko kapamubo. Dali-dali ko pamubo guys sa mga tanom. Ang giuna gyud tong ibabaw guys kay kung dunay mo inquire makatubag rin ko sa ilahang gusto. Mo na nga naawahi gyud pagpamubo sa mga tanom. Pero insakto man pod guys kay kung mamubog gyud pagtanom kanang init na nga rin nakagwanta gyud ang mga tanaman sa init. Mo nang ako agong bubuan. Kung mamubot sayo guys, useless. Akin ni ako ang tea guys, talawan kay ni init. Naman guning gibutang sa init kay why gusto sa luyo. Ning bumbil guys, gusto man nag-init. Muangin ni siya. Mo nang pagkakaroon gi inta na siya, ako nang gisiyang gibuuan. Iso po ni magkamera guys, magkamera mamubo. Para lisod kayo nang naon. Ano ko kada distance good guys. Kay sa balan ko magdada nag-stand. Mo na nga hankiri ra gyud ni ang gamit. Pwede ko unta po di ko mamubo guys, pero makakita majukos mga tanong nga nang luy-luy na murag na konsensya magpug ko kay kung mga matay ko din taon di mapudlalim ko din mananong mao na nga paimnon dyan ako ni sila og tubig kay sama ko sa tao kung diligid na to bisbisan ning ito ang tanom malaya man ni og malarag. Muwad ang pudog paglaom guys kung wa gyud nagmahal. Mao na nga pinagis pagbubo sa ato ang post matil pud nila ang atong pagmahal sa ato mga tanom. Mao ni akong lakaw karong adlaw guys, pagpanghinlo, pagdiding o pagpamubo. O sa sunod higayon guys, ang pagpanglaban na pod sa mga biding sa akong buhaton. Kay aron anam-anamon jud nako og pagpanglaba. Dapat mo. Di color. Dapat likod ha. Way tao man kang. Wala lagi tao. Mapres ra. Aris kusina. Karon ko manglaba guys, mura man gupod og alanganin ug tuna. Dito lagi ba kusina? Pang pulisan og daghan pod bangilo pa. Ibabaw og ubos. Unsa may color sa imong toothbrush di ay? Guys, mao na nga ugma pohon ra ang akong pagpanglaba. Salamat kayo guys sa inyong pagsunod sa akong mga videos. Ako nagpasalamat kitug dako kay utang ko kaninyo ang ako ang kalampusan pohon maloy ang Ginoo. Kung
itugot ni Lord nga buligan tas kahigayunan. Kiniutang gid na ko ni kaninyo guys ug ako niyon guys. Bye bye.